everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Pagpakaayo, aron di mong makaplaga ng ustisya sa imong kidangatan. Panlimbasog nga muligon kayo pagbalik kundong. Kaluoy ikaw niya. Kung ningon lang yapon ninyo yung kahimtang, mas maayong madana yun siya sa ospital. Oy. Naay motorsiklo nga mihunong sa tungod. Sinday klina na ka na. Wala ay makahimo og sumuo kaning dapita. Siya lang. Kumusta naman siya, Tatang? Padayon gihapon nga nagpingit sa kasakit siya mga samad ug bunog. Nabala ka bitaw ko. Kay nakita man ako ni atong una kung pagkakita niya nga mas grabe ang iyang naiaguman. Ang mitabang nimo ang kaning general. Sultihi unya kuno siya kabay niini. Aron matabangan sab siya nga mati manong doktor. Wa na mi magkita, Tatang. Naraman siya mga tao nga mao'y gisaligan niya sa center. Nga mao'y iyang gipapuy-an ako. Mas labing maayo gyud unta. Kung usa ka doktor gyud maoy mati man ning tawana hindi glina. Sultihan ko sa buo niya sa Sir Mark bahay ni Anang Tawana, Tatang. Inday, dili ka nga ang tao nga nipasipa ni niya. Mausab ang tagsa sa imong gidangatan. Oh, Tatang, Unsa man si imong una-una. Posible ka. Kaya nasa kong pamati karon. Gawa na si Misael. Kanindot sa feeling nga kapahungaw yun ko sa akong kasuko. Di malas ka lang, Misael. Bangad ka sa ilong. Kaya nisuway yun ka sa pagsungag na ko. Ako ang klase sa tao. Kadili makamaong mudawat o kapildihan. Mabatay yun ang buhimo niya na nga rin ako. Ni anasa ng muryong-muryong numero. Hello? Hello, Daddy. Unsa na sa imong tuyo? Huwag lang. Gusto lang mangumusta sa akong Daddy, Major. Hoy, ayaw pagtagad kay nag-usi ka lang sa akong panahon. Lo, wow. Daddy, ayaw lagi pagminal dito pa. Kung si kinsa ka maganing pagkainumula o kagabakaha nga wa mahiluna. Ayaw kog surang-suranga kay wa radyo ko'y ilhon. Kana kung ako na mo'y masuko. Daddy po. Nagayabahaway ako sa imuhang mga sikreto, Daddy. Nanangapaya kay gipatay sa ni aking adlaw. Unsa? Tarong diha? Daddy, kalma lang, good. Dayon ka na ba og pamuwa kung maglagot ka? Mulutaw yun dayon ang imong pagkamistiso. Kinsa ka magyod? Nga nung mayo kayong magpalagot ako. Ha? Eh, nahinuon. Nga nung nahibaw ko sa imong pinuhatan, Daddy.
Pag-ampo lang yun ay. Nga dili ti ka mailan. Kay panitan tayo ka una nagupatyon. Ikaw sad pa. Kumpiyansa kaayo ka, Daddy. Wa man nimo gisecure daan ang palibot. Una nimo hukman sa kamatayon tong gwapo nga tao. Nagsulti siya sa tinod. Nagkakita gigini siya. Hello? Hello, Daddy ko. Nahilumlog ko. Kinsa ka mangyot. Buhing anino nga pirming nagsunod-sunod nimo, Daddy ko. Ayaw kong panigata. Kay dili ko ni mo madani, ana. Hoy! Dako ra kayo ko para isod mo sa imong bulsa. Oh, okay, fine. Bailhan talang ka. Bangag sa ilong. Pati yung tagyo ka. Oh, dili naman ko nimo mapatay. Kay patay naman kong daan. Oh, Nagpaila naman ko nimo, Daddy Good. Ako lagi si Glenna. Ug maglisod yung ka sa pag-ilan ako. Kay daghan baya mi nga nahimong biktima sa imong kasalpahis. wa ko'y nailahan gaglina. Wa! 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 Sa akong pagbangon gikan sa akong lubnganan, mamahimo kong usa ka buhing anino nga magsunod-sunod nimo sa hilom, Daddy ko. Hoy! Warningan ko ikaw. Ayaw yun pagpatakag o kabanang baho ni mong baba. Kay masugama ka yun. Sabda og unsay buot kong ipasabot. Hala, oy. Natarantar lagi ka, Daddy ko. Oh, luoy pa na, Daddy na ako, oy. Pakita na ko kung tinuod kag yung bayhana ka. O sa kini binawa nga, Boy Sarge. Nga nung naay nakakita sa kong gihimo nga kang misail. What taon, Boss Major? Ay, ano kung nangin makakita ni mo? What taon, ay? Usa siya ka babae. Og nagpaila nga misteryosang koler. Glina kuno ang iyang pangan. Ha? Mo ba, Sir Major? Ay, basig, di pa nagat ra ka ato, Boss, ay. Imposible kayong musulti siya ni Adto nako kung wa pa siya'y nahibawan. Nakakita yung kuno siya. Nakakita siya by Sarge bangag sa ilong. Wa ka magyoy laing gisultihan bahin sa maong hitabo. Sa naman taon, tani, what taon, Boss Major? Ay, saan? Gilaglag, di ka? Gilaglag ko taon. Si Bayjam ka. May pagkatsismuso ra ba itong tawanan? Wa taon ko gisultihan bahin sa mga hitabo, Bossing Major, oy. Okay. Bituo ko ninyo ni Bay Sarge. Salamat, Bossing. Lain sad kayong ipanabi namo ng bahina nga. Ay, siguro man gid may nga maapil kapahamak. Kinsa gyud ka ang maong babay. Nganong nahibaw man ka siya? Tinuod yung ka ang iyang gisulti. Nga kanunay ko niyang gisunod-sunuran. Murag dili, Boss Major. Nganong nakaingon man kuno ka ana, ha? Bayjam? Kay kung nagsunod-sunod paunta siya nimo, naunta ron siya diha si mong luyo. Pero sabay tao diha ba nga wa man. Gusto ka? Wa tinuod siya magsunod-sunod di ay nako, Bayjam. Namakak siya. Mao na diha. Swerte siya. Kay wa siya sa akong atubangan, Bayjam. Kaya nga naman dahil, Bossing Major. Bangag sa ilong. Bisag babae pa siya. Lamparo nga wag tuunta mo iyang mahiaguman gikan nako. Hoppa! Ate! Bossing! Kasakit! Nawingi ko sa pinagalit ni mamagkamparos na. Kuwag kayang bay. Kanuha pa yun. Kasakit! Bayam, relax lang. Makals! Magkibalak ka dili para imo tong akong paglamparo nimo. Ha? Kaduha yun kay gayon. Para to sa hinampak nga misteryosong koler. Okay ra, Bossing. Ang way blima na. Bisag kinsa mo sa kugyo, noy.
way kabutangan sa kong kasuko at bayara. Ay! Dagot yung ko, naglagot yung ko. Kay! Pasensya na. Dito para imo. Okay, okay. Kung si Kinsa magkasya, bisag babae pa siya. Bukan kyud siya siya mo. Basay, Major. Tepa. Mientras pa ka may nayag siya mong kasuko. Aris ako. Napakoy mo haton. Aris ako. Bajam! Ay pagdagan! Balik ka rin! Bajam! Nahimo kong driver ang kanhing vigilante nga si Misael. Og dadoon ko na gyud unta siya dinhi. Apan kalit siya nga nahanaw og wa na gyud kita hangtod karon. Ginoo ko. Nabalag ako nga tingali og milampos ang kagaw nga Major Gaspar sa iyang daotang plano ngadto kang Misael. Sir Mart, Mm. dili ka nga ang tao nga napalga ni tatang. Maurasab ng tawhana nga giingon mong nahanaw. Unsay buot nimong ipasabot? May nabangalan si tata nga usa ka samaron. Murag biktima sa salvage. Kay maoy iyang pagduda nga gihug kini sa pangpang nga labihan kalawom. Apan nasangit sa dakong gamot sa kahoy. Oh, nakita mo ba ang maong tao? O General, gwapo siya. Sakto sa barog ug sakto sa lawas. Siya na ka. Si Misael. Tada, muadto dayon kita sa gipuy-an ni Puldo sa bukid. Gusto kong makita ang giingon mong tao. Tanawa siya, General. Mao kini ang tawanan nga akong napalgan sa ibabaw sa pangpang nga nasangit sa gamot na itong dakong kahoy. Gilarawan na siya naging utas sa kamatayon. Siya ba, Sir Mart? Siya gyud. Si Misael gyud kini. Unsa? Ginoo ko ang taon. Kitsa man ka ang ipasipahan niya. Sir Mart? Kinahanglan nga madali siya pagda sa klinika kundiin didto kasabgi atiman, Glina. Naaman sila si Cax og si Budoy. Kauban nato, ipaalsa ta kini siya paingon sa ubos kundiin tua ang sakyanan tagibilin. Kaluoy ang tao niya. Maatiman na kinunya siya og doktor. Do Puldo. Gihimo kagyod nga instrumento sa Dios. Aron madugtungan pa ang kinabuhi sa mga nahimong biktima nining dapita. Siglina, ikaw ang nakabangal nini ug sa nahitabo karon ni Misael. Kinsabay magdahom nga imo sab siyang mabangalan nga may kinabuhi pa. Mausab tingali kanaya kong misyon aning kinabuhi, General. Mangutan ako nimo. Kuryoso lang ko, Do Puldo. Bahin sa unsa manunta ka na. May lain bang nahibaw ni ini? Wa. Ako lang gigamit ang akong kabaw. Sa paninguha aron mahimo ko ang pagluwas ini niya ug madadin ning akong gipuyan. Sa masa gibuhat ko kani, sadyang napalgan ako kini si Indeglina nga gianot sa dakong sapa. Kaluoy sa Ginoo bisan ning ako pagidaron, maigo pa man sa bakong kusog. Nagmata na sab siya. Dili maayo nga dugay-dugayon ta kini. Misael, dili ka pa mamatay. Doon na ka pa'y misyon nga pagabuhaton. Silang mga kagaw moyangay nga matapos. Sila ang papason mo niya sa dagway ng kalibutan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.